Pasahero! Pasahero, ako yun na ha! Sunduan ka ako ni Jo? Grabe, kamingaw sa nuhonan eh. Kansi. Pre! Oy! Pre! Katong turno niya. Ate, niabot yung buang. Hinay nagkikita, niabot pa dyan. Huy! Kamusta ang turno ba? Ngaw, gani kayo, pre, no? Niabot pa dyan ka. Wala ba kay pasahero? Kaganina naman ka diri ah. Wala pa gani, Nog. Kaganina ako nagturno diri ah. Sakto na yun diyan na maglibot-libot ko. Kinaka-pick up ang pasahero. Oh, asa man ka? Turno ko. Motorno ka diri ah. Oh! Sabotahan, motorno man ka diri ah. Pasahero nga mo, moabot ka ron, ako ha. Sige. Uwa. Bantay plasta diri para masulot ka sa kamera. Pasahero! Pasahero, ako yun na ha! Sunduan ka ako ni Jo? Ako yun na! Bahala ka na, pre. Ay, kanila, ako yun na, pre! Ako yun na, diba? Sa maling bataan, uy! Pre, yun na. Dugay kay Kuya! Scott! Uy, kasulina! Ma'am, asa ka, ma'am? Asa ka? Ayaw, ma'am. Ako ganina ka na, ma'am. Asa ka, ma'am? Asa ka? Kasi, asa kaya? Dili, ma'am ba? Ano yung magunay, ma'am? Na masahero ko ba? Asa ka? Dili gani, ma'am. Ako yung unang masahero, ma'am. Asa ka, ma'am? Asa ka, ma'am? Dili ako yung na, pre. Uy, ako, pre. Ako lagi. Ako. Ano ba mo? Awa, pre. Nagsamukan. Ikaw mong good ba? Ako mo ginakaw na ni pre. Dili ta magsamo kung ako'y puno nimo. Unsa mo nung paghatod nga dili gyud mo andar imong motor no. Mo under maguli, pre. Ay, kalimot ang paggasda. Ano lang ma'am, sa kuha na lang sa kay ma'am kay sure ball nga mo andar ang motor. Kasi mo under, ma'am. Sa ako ka, ma'am, kay mo under magyapon ni. Reader pa yun. Dili para na iha. XRM. Ma'am, sa kuha na lang ka sa kay sa akong isa ray ma'am. 15% less ma'am imong pamasahe. 15% mga pre. Ma'am, gamay ra kay na nga discount, ma'am. Diri sa kanang reader, chika-chika, 30% discounted na siya. Ma'am, sa kuha sa kay ma'am 50% ma'am. Atay, kay mo pa yung gipadakan nimong lesa. Ma'am, sa ako na lang kasakay, ma'am, kay ilibre na lang tika. Kay gwapa man ka. Naunsa na ka pre, wala naman tayong ka man no. Tagsa na lang ko makapasahiro gwapa. Yun na lang ko gilapte, okay? Ma'am, Naunsa man mo, uy? diri na lang dyan kasakay, ma'am. Diri na lang kasakay, ma'am. Ilibre na tika. Unsa ko'y sakyan ninyong duha? Ha? Sure ma'am, oy. Nagkonsera di ka diri, ma'am. Nagpaabot ako sa akong sundo. Nakay sundo? Pre, paminaw na ko. Nani sundo jud nga kanang mga sakyanan ba kay gwapa kayo. Mao gani pre no. Yati na po magambog po ko sa akong isa ray. Yung nakasakyanan man ang sunduan ni. Gani ka, pre, kay imuha yun ng motor. Ako aging reader, inarkilan ra niya, uwa pa yun ng gasolina. Pero kaysa, pre. Ma'am, imposible jud kay ma'am ba nga sunduon ka diri, mamurag nangatik ra ka ba nga lisod kay ni diri agian, mamoy. Hindi magkasunod sa sakyanan diri ma'am. Bukid man diri. Mo kay singgor na mong ginagamit diri ano na Nanasa siya. Bigal! Putik kamay. Bye! Pre, mo na sundo pre. Wala man lagi sakyanan lagi. Mo gani pre no nya. Tanawa pre. Nagtinil ra pa jud pati pidong mugawa. Ikaw may bibigil ganina ra ka diri Bapa man nimo. Ma'am! Sorry sa pagpaabot ha. Tay sa ma'am. Imo gyud na sundo, ma'am. Gani ma'am, wala man lagi sakyanan ma'am. Puti kamay ning mga tawhana. Dili porket sundo nakasakyanan na dayon. Importante imong presensya nga ni sundo kaniya. Tanawa. Tama baby girl. Sana all. Asa ta mag-check-in? Asa ta mag-check-in? Ini sa kasa. Kasa? Kasagbutan.